atong karon is magluto tag utang Bisaya. So mga kachoy, mao ni ato ang mga ingredients sa atong utang Bisaya. Naatay kalabasa, naatay sikwa, naatay okra, naatay isda. Mga kachoy, mo ni padaog lami sa sabos tungutan. Naatay bombay. So naatay kamunggay ug naatay alugbati. So mga kachoy, nagpabukal ko primero og ubig. Ug atong buhaton is ilunod una ang kalabasa. Okay. Mga kachoy, ato ni siya pabuton na mabukal. So karon ni bukal lang ato ang initubig mga kachoy. Ato na ning ilunod ang ato ang isda. Karon bukal na yun siya mga kachoy, ni bukal na siya maayo. Kita mo aning kalabasa. Kaning kalabasa isusuli mo ni adili kaunon sa mga bata. So akong buhaton na ni mga kachoy, ako na siyang dugmokon aron masagol siya sa sabaw. So ibahog sa kanon, makaon na pang kalabasa ay mga kachoy. So magandam ka o trapo aron di ka mapasok. Atong dugmokon mga kachoy. Humana na itong pisa ang mga kuan choy, ang mga kalabasa atong isunod dayon ang mga lamas. Ini bukal na. Umot na kay siya. Lami na kay higop. Ato na niya siyang timplahan. Timplahan na ito na siya asin. Ang paning patawon. Unya. Bitsin. So, apit na niya siya mahuman mga kachoy. Ito na niya siyang pabukalan gamay niya. Ilunod na po itong alugbati o ang kamunggay. Bukal naman siya. Ato na niya ilunod ang alugbati o ang kamunggay mga kachoy. Make sure na igugasan. Mayo ako na niya igugasan gani ha. Ato na niya butang. Okay. 5 minutes. Bindugay luto na niya siya. Di lang gaya nato nilakon ang mga kamunggay o kuan tubati kay aron presko pa kay siya nga kuanon kaunon o sustansya pa kayo kay kung ma-overcook magkunin mo ninyo mga kachoy wala na siya vitamins kayo kung ma-overcook. So ato na ni siya paaboton nga mubukal 5 minutes. So ingana kasayon ang pagluto og utang Bisaya. Ako amuan ning version. Di kanis kong asawa na gitudlo sa ako So mao na ni choy ang atong utang Bisaya. So atong tiluan. Okra. Seven. So, dami kay sa choy. So, masustansya ba yun siya nga utang niya. Nindot niya siya mga atong pinulutoon. Samtang quarantine ta ang virus. So, walay wasak kay manok. Wasak kay baboy. So, luwas kay ta. At least, atong immune system sa itagtawag utan, malig-on. So, marato mga choy. Salamat guys pagtanaw sa ako ang videos. Ayaw yung kalimot sa pag-like, share, o subscribe sa Feeling Choy na channel sa YouTube. Salamat.